Lalaki ng hulga sa iyang kanhi karelasyon nga babae nga ipakatap ang ilang sex video na dakpan atol sa gipahayag entrapment operation sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo. Biktima desididong musangat og kaso batok sa sospek, samtang suspitsado nangayo og pasaylo sa biktima. Ani ang report. Nagtingkagul karon sa detention facility sa Cebu City Police Office ang 33 anyos nga si J.R. Nasilia Villagracia kasamtangang nagpuyo sa barangay Parian, dakbayan sa Sugbo. Gireklamo siya sa kaniya karelasyon nga nanghulga nga ipakatap sa social media ang ilang pipadong video kung dili makikita kaniya. Dinhi gihimo sa Intelligence Unit sa Cebu City Police Office o sa WCPD ang entrapment operation diin na dokumento gyon ang panagkita sa babae o sa lalaki sa usa ka dapit hangtod na sa pagpanglakaw nila sa downtown area o ang pagsulod sa reklamante ug suspek sa lawak sa usa ka establishmento may go signal sa mga otoridad sa ilang operasyon. Nasakpan ang suspek sulod sa lawak kauban ang biktima ug dito na siya giaresto. Pulis! Ikaw, J.R. Villagracia, minaw. Aduna kay katungod sa pagpakahilom. Gitugan sa babaeng biktima nga taguon talang sa ngalang Rosa nga napuno na siya sa sige pagpanghulga sa suspek. Nasayran nga adunay laing partner ang babae ug nahadok siya nga maabot sa iyahang pares ug siyang makaila ang video. Manay pamulga kada mo balibad ko nga kanang gusto niya yang ingon nga kanang magkita gusto niya matuman dayon. Kaya hulgaon dito niya sa mandili ka nang ikita na ko kaya ako yun ipusa ko i-post ko niya sa social media. Samtang ipadayag sa suspek nga wa niya pugsa ang babae sanglit iya man kining karelasyon. Posible kunong nasuko ang babae kaniya kay siya gusto nang mo lingkawas sa ilang relasyon tungod kay nasayod siya nga adunay kabilinggan ang babae. Gidugang niya nga upat palang kabuhan sila nagkaila sa biktima pinagi sa social media. Nagbaso lang suspek og nangayog pasaylo sa babae. Pagkagabi ni chat siya nako, wala ako na-reply niya. Niana siya, wala kay gana. Anton, nasuko na siya nako. May lang ko pasaylo niya. Mahog na ba na ako sa daan. May lang ko pasaylo niya. Samtang, kutay nga magkaso ang giandam sa kapulisan, patok sa suspitsado. Violation of grave coercion in relation to RA 10175 of the Anti-Cybercrime Law and Republic Act 9262 or kinikinitawag na itong psychological abuse. Doon ay tambag si Police Colonel Erenio Dalugdog sa mga magkarelasyon aron dili mo sangpot sa ingon ini nga panghitabo. Iwasan nato ni mga ingana nga magkuha og mga video kay unang-una mahimo ni siyang ebidensya agin sa imuha. Ikaduha, ang kadtong mga involved pod nga nagkuha ani nga maong video, sila gid mismo ang mapailan og maong kaso. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.